Si San Pablo, isip apostol nga nagsunod ni Hesus, niabot sang panahon nga nanamilit siya. Nya si Hesus nanamilit pod dinhi sa kalibutan. Pero gitugyan ni San Pablo ngadto sa Ginoo ang mga tao nga iyang gitukod, ang simbahan nga iyang gitukod. Niya ang Espiritu Santo mao nay gilauman ni San Pablo nga maoy mopadayon sa pagpalambo sa iyang gisugdan, ug mao sad na si Hesus, iya sang giangkon nga ibili niya dinhi kitang mga tao, pero bantayan ta sa Espiritu Santo. Lingya imong tupad, ingna sige pa mo kuyog sa Espiritu Santo? Nagkuyog pa? Kay usahay ra ba, mga igsuon, no? Nganong nangaratol ta? Kay anha na ta mosalig sa atong tawhanong gahom. Muna iampo nato padayon nga ang atong kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, dili unta mag kanabitang kamao unta bang mo mobiya, kamao nga manamilit, dili unta nila kanabitang gitawag natog possessive or gusto nila nga padayuno na lang gyud, nga ila na lang gid na. Mo na importante kaayo ang pagbiya. Mga asawa, ikondisyon na gid ng inyong hunahuna nga biyaan gid ninyo inyong bana. Nya mga bana, ikondisyon sa nang inyong hunahuna nga mobiya gyud kas imong asawa, ay pagsig hunahuna nga magsige na lang gyud mog kuyog. Kay kining pagbiya, bisan gani ang Ginoo ni biya man gani, ikaw na ba noon? Pareha sa na namong mga pare, biya sad, no? Niya kaning mga ginikanan, biyain na inyong mga anak, katon-katon mog biya, dili kayo attached. Ug unsa may mahitabo kon kamaotang mo biya? Maka-appreciate gid ta sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nato matag adlaw or matag higayon. Kay bawo man ta nga lumalabay, maka-appreciate ta. Kana bitang tao nga kanang stranger ba, kanang moagi ras inyo, di ba? Di gini mo usikan ang matag gutlo kay kahibawo jud ka nga kadiyot ra na siya. Pero maghunahuna gani ka nga magsige na lang imong tipon, usahay mo entertain ka sa imong kapuol, moingon ka, "Mura man ko gitorture aning panuwayng dako eh." Ana. Pero ug imo hunahunaon nga, "Hala, posible baya ni karong gabi wa na ni siya. Uy, pahimuslan ko ni samtang niya pa." Oh, ana bitaw. Mao na nindot kay nga batasan unta. Dili kay magsalig ta. Mobiya ra gid ta aning kalibutana, pero ang Ginoo permanente. So atong tudluan ang atong isig katawo ug ang atong kaugalingon, permanente ta diha sa Ginoo. Mao ni ang mga martyrs. Sila si Saint Charles Lwanga, mga kauban, wa mahinugon nga mobuhis sa ilang kinabuhi kay kahibaw sila nga mobiya ra gid ta dinhi. Martirdaman o natural, sakit o aksidente, mobiya ra gid ta dinhi. Mao sad na ang Ginoo, nag-celebrate man ta atong niaging Domingo sa Ascension, nisaka na sad siya ngadto sa langit. Nya ang sunod ana, ipadala na sad niya ang Espiritu Santo, Pentecostes. Oh, di sige lang niya pong banding, pero ang physical presence mawa. Dili na question naa ba siya o wala. Ang importante, ang iyang pulong, ang pulong ni Hesus, ang pulong sa Dios ato gyung puy-an.